No, so unsay giingon di ari igsoon? Ingon nga giisa ni Moises ang bitin, no? Di ba kay gipamaak man to slag bitin. Then giingnan si Moises sa Ginoo, sige iisa ang imo ang sungkod. So sa giingon diri nga ingon nga giisa ni Moises ang bitin. So ang iya man tong sungkod igsoon didto sa kamingawan, ang anak sa tawo kinahanglan nga iisa usab. So put pasabot adto naghulagway di sa igsoon. Usa siya ka anino ni Jesus. No, sa diha dahil si Jesus ilansang sa krus, diba giingnan siya nga giingnan to mga Israelita nga mututok mo ana nga bitin nga bronze aron mamaayo kamo. So naghulagway pud usab nga sa kamatayon ni Jesus nga sa dihang si Jesus ilansang sa krus kita pod mapasaylo sa atong mga sala. Amen. Hallelujah. Diba pagkaanindot igsoon? So dire sa Juan 3:14 sa mga giisa ni Moises dito sa kamingawan, ang bitin nga bronze nga gibutang og tukon ang anak sa tawo kinahanglan nga iisa usab. Aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Hallelujah. Wala lang ta igsoon gipasaylo. Wala lang ta gihimong matarong, kundili nakabaton pud gihapon, nakabaton pag yud ta og kinabuhing walay katapusan. But pasabot kadili na ta mamatay pinaagi sa tong mga salaigsoon apan mabuhi ta diha ni Kristo. Spiritually, no? Kaysa unang higayon, patay man ta spiritually, nahimulag ta gikan sa Ginoo igsoon. No, sa dihang wala pa ta nakailan ni Jesus. Apan sa diha nga gihimo nato si Jesus nga Dios ug manluluwas tong kinabuhi igsoon. Kana nga maayong balita igsoon. No? Una gipasaylo ang atong mga sala. And then gihimo tang matarong ni Jesus igsoon. Unya nakadawat pa gyud tag kinabuhing walay katapusan. Hallelujah. So sa atong pagpangalagad igsoon tungod kay dili na ta mga hinukman. So ato bang ipa-transform atong hunahuna ni Holy Spirit pa nga dili na ta mamatay tungod sa sala kay gimatarong na ta. Tuod na aman ang kinaiya sa pagkamakasasala igsoon, na amang gyud na siya, no, mutumaw man gyud na, muna atong ipalansang sa cross. Munang nagtudlo ang pulong sa Ginoo nga tutok kita sa cross, balik ta pagtutok sa cross igsoon. Kay nakani bitaw ato ang agian karon nga mga issues to ang bunga lang maniguni sa kinaiya sa pagkamakasasala igsoon. No? Bunga na sa kinaiya sa pagkamakasasala muunang ato ning patyon, ato ning ipalansang diha sa Ginoo ba? Ipalansang nato sa iya sa matag adlaw munang diha ta gidala, no, sa pagpatay sa atong kaugalingon nga mga tinguha, pagpatay sa atong kaugalingon nga mga pangandoy, kaugalingon nga mga kahidlaw igsoon, mo nay kinaiya ni nature diri sa atoa. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sige, padayon ta igsoon. Sunod nga paragraph. Namatikdan ba ninyo nga gikumpara ni Hesus iyang kaugalingon sa usa ka bitin? Kitang tanan nasayod nga si Hesus mao ang karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Apan ang matuboy isip usa ka bitin medyo katingalahan. Ang bitin mao ang yawa ug ang halas ginalantaw isip dautan. Sa kadaghanan nga anino og mga tipo sa daang tugon nga nagamit unta ni Hesus sa pagpadayag sa iyang misyon dinhi sa yuta. Iyang gipili ang bitin nga naa sa poste murag dili kini uyon sa iyang kinaiya nga itande ngadto sa usa ka bitin. Diba kay naghisgot man nga si Hesus ang karnero sa Dios. Tapos gihisgutan po diri nga ang hulagway or anino
sa usa ka bitin igsoon. Pero sabtan ninyo ang konteksto ba nga naghulagway siya. No kay di ba kay lalaman ang bitin. Ngano bang bitin ang gigamit adto igsoon nga gihimo nga ang ano man katong gihimo to nga hulagway nga sa dihang ang mga Israelita mututok adto mamaayo sila. In the other hand igsoon ngano kato ang gigamit kay aron ang kalala sa sala igsoon. Sa diha dayang mututok ta ni Jesus sa krus. Ang kalala sa sala ba? Wala na gahom nga ri sa atoa. No, ang lala sa bitin nga nakapaak sa ilaha. Mamaayo igsoon. So sa atoa pod ang lala sa sala. Munang giingon dito sa sa Corinthians nga asa naman ang kalala sa sala, di ba? No, wala na, but pasabot ang sala ba, wala na gahom nga rin sa atoa kung masabta nato igsoon ang kamatayon ni Jesus sa krus. Pag ang pagkamatarong ni Jesus nga rin ka nato. Amen? Hallelujah. Sige, padayon. Tugote. Relax lang. Kulat lang. Okay. Tuguti ko nga ipahinumdum kaninyo kining istorya. Sa dihang nagbagulbol ang nasod sa Israel sa kamingawan, nagpadala ang Dios og malala nga mga bitin para mupaak kanila. Og sa diha nga sila sa kalisang mihilak og nagpakitabang. Ang Ginoo wala dayon sila ayuha. Hinuon iyang gisugo si Moises nga maghimo og bronseng bitin og ipataas kini sa usa ka poste aron bisan kinsa nga mutan-aw niini mamaayo. Números 21 bersikulo 8 ngadto sa 9. Ang ila lamang buhaton mao ang paghangad ug paglantaw sa bitin. Sa samang paagi, si Jesus gibayaw sa krus aron ang bisan kinsa nga mutan-aw kaniya uban ang matinuohon nga kasing-kasing mabuhi og mamaayo sa makamatay nga lala sa bitin. Hallelujah. Naguna day ko igsoon, no? Ganina. So, nasabtan yung mga igsoon. No, nga nahisgot diri sa bitin, no? Aron, sa diha day atong pagtutok na to sa kamatayon ni Jesus sa krus igsoon. Mabuhi ta og maayo ta. No sa makamatay nga lala sa sala. Sabtan? Amen. Hallelujah. Sige, padayon. Isip usa ka karnero gibayran ni Jesus akong sala. Apan isip usa ka bitin siya mao nahimong akong sala. 2 Corinto 5:21. Si Jesus gihimo nga sala sa cross nga labaw pa sa pagbayad sa akong sala. Nahimo siyang sala sa samang paagi nga ang usa ka sungkod gibuhat nga usa ka bronseng bitin. Si Kristo gihimo nga sala sa cross. Si Moises wala magpataas og buhi nga bitin. Kung dili hinimo sa tawo nga bitin mao usab kini kang Kristo. Siya dili makasasala, gihimo siya nga sala didto sa cross. Wala siya nahimong sala piniagi sa pagpakasala, kundili piniagi sa pagpasakop sa kabubuton sa iyang amahan. Si Jesus mituman aron ikaw ug ako mahimong matarong, dili piniagi sa atong kaugalingong mga buhat sa pagkamatarong, kundili piniagi sa pagdawat sa pagkamatarong atubangan sa mga mata sa Dios. Mao ang gasa sa pagkamatarong. Amen. Hallelujah. Gidawat na ba nimo igsuon ang gasa sa pagkamatarong? Amen. Hallelujah. So, di ba sayo na to ingnon nga, ako na yung gidawat ang pagkamatarong ni Jesus. Itugutan ba nato si Jesus nga mamatarong nato kada adlaw? Judicially,
gimatarong naman gyud ta ni Jesus. Pero experientially igsoon, gi-process pa ta igsoon. We are being processed mo nang naay sanctification process sa matag adlaw. Muna nga kung sa Jesus tong kasing-kasing gina-expose ni Holy Spirit for us to be purified igsoon. For us to be sanctified. No, into the alignment of the will of God. Imagine na igsoon nga si Jesus nahimong sala, nagpasakop siya ba sa kabubuton ni Jesus para kita mahimong matarong. No lang tawo na to si Jesus nga walay sala, gilansang, himong sala para kita mahimong matarong. Gingon ani ba nga nagpasakop siya sa kabubuton sa Ginoo aron kita mahimong matarong igsoon. Walay lain nga tawo nga kaya na nga mohimo para sa ato ang igsoon. Munang gingon sa mensahe sa awit ba, there's no greater love than this. Walay makalabaw ana nga klase nga gugma sa langitnon nga amahan igsoon para ikaw mamatarong. Para ikaw makadawat sa gasa sa pagkamatarong igsoon. Amen? Hallelujah. Sige, si Jesus nahimong sala. Sunod. Si Jesus nahimong sala pinaagi sa pagtugyan sa iyang kaugalingon. Aron ikaw mahimong matarong dayon pinaagi sa pagtuo. Ang Dios wala magunahuna sa kamatuoran nga ang iyang anak nga si Jesus walay sala sa lawas, kalag ug espiritu sa wala pa siya gibitay sa cross. Ang amahan mitalikod kaniya tungod kay si Jesus mao ang sala samtang namatay didto sa cross. Sa samang paagi, ang Dios nag-isip kanimo nga pagkamatarong ni Kristo, bisag ang imong kinaiya nag-agi pa sa mga kausaban. Nagkinahanglan og panahon aron mahimong sama kang Kristo sa imong panghunahuna, sa imong pinulungan ug sa imong mga lihok. Gidawat ka sa Dios kung naa nimo si Kristo sa imong kasing-kasing, tungod kay gipahayag ka nga matarong, bisan kun wala ka pa makahimo sa bisan usa ka matarong nga buhat. Wow, hallelujah. Diba? Mayo sa nga balita igsoon. No, gingon diari ba nga bisan tuod bisa ka nang giisip na huna-huna igsoon ba nga bisan sa una nga higayon ba sa unang higayon nga gihimo nato si Jesus nga Dios o manuluwas sa atong kinabuhi giisip na ta gilanta ang paglantaw sa langiton nga amahan sa ato matarong na ta pinaagi sa dugo ni Jesus igsoon nga iya ang gipa-aga sa krus. No, gingon diri o nga sa samang paagi ang Dios nag-isip kanimo nga pagkamatarong ni Kristo bisag ang imong kinaiya nag-agi pa sa mga kausaban. Hello. Hallelujah. Ang atong kinaiya nag-agi pa sa kausaban. But remember igsoon ang paglantaw sa Dios sa ato matarong na ta. Pinaagi sa dugo ni Jesus nga iyang gipaaga sa cross. Amen. No, ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Hebreo kay kung wala ang pagpaagas sa dugo ni Jesus sa cross, walay kapasayloanan sa sala. If there is no shedding of the blood, there is no remission of sin igsoon. Kung walay pagpaagas sa dugo ni Jesus sa cross, walay kapasayloanan sa sala igsoon. Hallelujah. Nagkinahanglan og panahon aron mahimong sama kang Kristo sa imong panghunahuna, no? Diba, proseso? To receive that we have the mind of Christ, but it takes time to really have the mind of Christ igsoon. No nga, gingon sa Roma ba nga, do not be conformed, but be transformed by the renewing of your mind. So, kinahanglan sa matag adlaw nato nga pakigrelasyon sa balang espiritu og ni Jesus igsuon aron ato mga panghunahuna mabag-o na sa igsuon no mapauyon sa panghunahuna ni Kristo ug mosunod sa hunahuna ni Kristo. Amen. Hallelujah.
Hasta atong mga nilihukan. No? Diba? Ang sa gishare ni Junacel, magsugod gud sa hunahuna igsoon, mga negative thoughts, mga negatibo nga mga panghunahuna, ang pangutana, ato bang dawaton nga mga negatibo nga mga panghunahuna, and then sa diha nga ato nang gidawat mulugsong sa kasing-kasing, and then gula sa baba, diha din ang action igsoon. It's the same thing sa tentasyon nga giingon sa Santiago. Ang tentasyon mo abot, magsugod gina sa hunahuna. No walay tentasyon nga ni abot, nagibuhat dayon, di ba? Magsugod gina sa hunahuna igsoon. Diha ang tentasyon hunahuna or sa atong makita. No, it's either sa hunahuna or sa makita, and then i-meditate dayon siya, and then manampon dayon og sala. Diha na dayon ang action. Hallelujah. Kana mo'y angay na to ipabago sa Ginoo. Now I remember sa gishare ni Marlo ba nga, iyang gipasabot tuod we are born again judicially. Pero kani si kalag kinahanglan ma-born again. Nakinumdum mo? No, sa giwali ni Marlo, tinuod. No, atong espiritu, diha ang una ang nabag-o. Na reborn, na tao pag-usab, pero kani ang ato ang kalag-igsuo naman diha ang kaning niang pagbulutan sa atong hunahuna, sa atong emosyon, di ba? Kana mo'y atong ipasunod sa Ginoo, kana mo'y ato ang ipa-born again igsuon. Hallelujah. Pero kaning pagkamatarong igsuon nga gasa nga gihatag sa atoa, dili na sa tuang buhat. It's the gift ni Jesus, gasa ni Jesus igsuon. Iyaan ang buhat sa cross igsuon, dili atoa. Hallelujah. Gidawat ka sa Dios igsuon, hinumdumi nga gidawat ka sa Ginoo. Hallelujah, gidawat ka. Kung naa nimo si Kristo, sa imong kasing-kasing tungod kay gipahayag ka nga matarong, bisan kung wala pa ka makahimo, bisan usa ka matarong nga buhat. Wow, pagkaanindot. Gimatarong na ka sa Ginoo igsuon. Sa imong paghimo niya nga Dios ug manuluwas sa imong kasing-kasing. Tinud-anay ha? Dili char-char. Tinud-anay nga paghimo ni Jesus ug Dios nga manuluwas tong kinabuhi. Gidawat na ta niya igsuon. Roma 5:1. Sige, Roma 5:1 para masabta nato nga sa unsa ta pamaagi na matarong. 5:1 Kay gihimo man kitang matarong sa Dios pinagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Giingon ba diri igsuon gimatarong ta pinaagi sa atong maayong binuhatan? Wala, no? Gimatarong ta, we are justified sa unsa pamaagi by faith sa atong pagtuo sa kamatayon ni Jesus sa krus. Wala ta na matarong pinaagi sa atong pagtuo sa ato ang maayong binuhatan. Wala gingon. Kung dili na matarong ta pinaagi sa kamatayon ni Jesus sa krus. Nga nituo ta bastong nituo ta sa iyang kamatayon sa cross igsoon. Hallelujah. Amen. Sige, sunod. Ako nahimong matarong sa samang paagi nga si Jesus nahimong sala. Kana ang gitawag nga grasya. Ang akong gidawat pinaagi sa pagsalig ug pagtugyan, labaw pa kini sa kapasayloan sa tanan nakong mga sala. Kini usa ka pagbag-o sa kahimtang nako sa mga mata sa Dios. Kung si Jesus namatay ingon nga usa ka makasasala, bisan og dili siya usa niana, nan ako mabuhi ingon nga usa ka matarong nga tawo, bisan kun dili nako kana mabati. Mao kana ang kinahanglan nga ikonbiktar sa balang espiritu kanako. Usa ka butang nga dili nako mahiusa sa akong tawhanong panghunahuna. Nagtuo ko nga ang balaang espiritu ingon lamang sa tigpangitag sayop. Kanunay nga nagpunting sa akong mga sayop. Apan gipadayag ni Jesus kanako nga ang buluhaton sa balaang espiritu dili lamang sa pagpadayag sa kun unsa ang gikinahanglang kabaguhan. Apan maghatag usab siya og kahayag sa kun unsa ang insakto kanako.
Wala ko magpasabot nga iyang hatagan og gibug-aton kun kun unsa ang akong mga maayong buhat ay nabuhat. Iya akong kumbensihon sa pagkamatarong ni Hesus nga karon nagpuyo na kanako ug dili sa akong kaugalingong pagkamatarong nindot kayo na. Amen. Amen. Hallelujah. Ang gipasabot dari igsuon ba nga wala lang si Holy Spirit nga kana bitaw ikonbiktar ta nga aron mabati nato nga sinad-an. Wala lang si Holy Spirit mo konbiktar nato ba? Aron mabati nato nga ay naani ra gyud gihapon ko kundili ang maayong balita ba nga iyang ipahinumdum sa ato ba nga gimatarong na ta. No? Wala siya kana bitaw nagkonbiktar nato nga aron magpabilin ta nga hinukman, sinad-an, adunay kaulawon, kundili ang iyang pagpanabang diri sa ato ba nga gimatarong na ta ni Hesus igsuon. Para dili ta magpabilin diha. No, kundili ato ang ato ang tutukan sa Hesus ba nga siya gyud si Holy Spirit mo'y mutabang sa ato aron masusama ta ni Hesus. Ang atong panghunahuna, ang atong panglantaw, ang ato ang mga pinulungan, ang atong may nanganilihukan masusama ni Hesus igsuon. Amen. Hallelujah. Sige, padayon. Ang angay lang nakong buhaton mo ang paghatag ug pagtagad sa konbiksyon sa balaang espiritu ug mosunod sa iyang pagtudlo. Sama nga giingnan ni Moises ang tibuok nasod sa paglantaw sa bronse nga bitin sa poste. Ang balaang espiritu nagaingon kanato karon nga mulantaw sa krus sa Kalbaryo. Amen. Dili sa atong kaugalingong pagbati sa pagkasinad-an ug kaulawon. Ayaw kabalaka sa mga paak sa bitin. Lantaw sa nag-inusara nga nahimong bitin alang kanato. Amen. Hallelujah. Ayaw lang tawa igsuon kung unsa imong paglisod karon. Ayaw lang tawa kung unsa imong mga struggle karon. Ayaw lang tawa ang kanang mga apan-apan nimo igsuon. Mga paak sa bitin. Hallelujah. Apan, kanan sa Holy Spirit pangadalon ta niya pagbalik sa krus sa Kalbaryo karon igsuon. Hallelujah. Kung konbiktar ka igsoon, hatagig pagtagad. Paminawa siya. Ayaw ibaliwala kay kasagaran man nato god nga ginakonbiktar na ta ay isa na ko ni idil ning dapita. Ay sa di pa ko ready ay sa dili ko. Di pa ko ready nga ma-expose ni. Pero sa maridi taog sa dili igsoon, i-convict yun ta ni Holy Spirit into righteousness igsoon. Kadalon ta niya ni ana nga proseso sa pagkabalaan, pagkahamtong. No, di ba? Manghunahuna ta nga lisura pud ani oy. Lisura pud nga mahimong Kristohanon, dili man gud isod igsoon kundi ta magdumili. Kani si unod man, kani si flesh mo dumili mo nang kani man sa mo ingon nga lisod, kay dili gud sa ganahan pagpalansang, dili gud ni ganahan siya nga mabag-o. Hallelujah. Sige, padayon. Nagkinahanglan ang Israel sa karnerong nagpahigawas kanila sa Ehipto. Apan sa kamingawan, nagkinahanglan sila sa bronseng bitin. Ang karnero nagdalag kaluwasan, ang bronseng bitin nagdala sa pagkabalaan. Ang karnero nagbuak sa gapos sa sala, ang bitin nag-ayo sa mga pinaakan sa bitin. Hallelujah. Igsuon ay journey sa tong kinabuhi ba nga dalon ta sa kamingawan. Makaana ta nga man Lord nga feeling lagi nako karon Lord kay dayo kayo ka. Feeling lagi nako Lord malalagi ko karon. Hallelujah. Ana day nga kamingawan nimo igsuon nagkinahanglan ka sa bronse nga bitin. Nagkinahanglan ka nga mututok balik sa cross. Hello. Ana nga kamingawan nimo igsuon nagkinahanglan ka sa bronse nga bitin. Nagkinahanglan ka nga mututok balik sa cross igsuon. Hallelujah. Dili man sa ay hara ko mututok ay hara ko mobalik sa
Tutok balik kang Hesus sa cross kay wala man ako nabati. Igsoon dili sa tong pagbati. It's not about our feelings igsoon, but it's about our decision if kana bitang bubuhat ta. Hallelujah. Kung unsay conviction ni Holy Spirit igsoon. Bisan mabati man nato og sa dili igsoon. Kung si Holy Spirit dunay gipakita sa imuha nga pagkonbiktar sa imong kinabuhi igsoon. Sunda. Sunda igsoon kana nga conviction. Hallelujah. Conviction sa pagkasinad-an o pagkaulawon. Hallelujah. Gingon diri igsoon o ayaw kabalaka sa mga paak sa bitin. Kinsay mahadlok diri mapakan og bitin, literal nga bitin. Kinsay mahadlok diri nga kung masamad tambalan, iba bubuag alcohol, oy ayaw kay hapdos. Si Holy Spirit igsoon magtambal. Nato igsoon. Tambala na ato ang mga pinaakan sa bitin. Hello. Hallelujah. Tambala na igsoon kung unsa ang mga epekto sa kinaiya sa pagkamakasasala igsoon. Hallelujah. Pero katong bronze nga bitin igsoon, mo'y mag-ayo ana nga pinaakan. Hallelujah. Kato nga bronze igsoon, munang karon nga tak na igsoon, balik og tutok sa cross sa Kalbaryo igsoon diha sa kamatayon ni Jesus. Amen. Hallelujah. Sige. Last nga paragraph diri sa 37. Ang krus ni Jesus dili lamang para sa atong kaluwasan, apan alang usab sa atong pagkanilain o pagkabalaan. Kung mulantaw kita niini, makaplaganta ang kaluwasan. Apan kung mututo kita niini, makakaplagtag kausaban. Amen. Kung Hallelujah. nadawat nimo si Jesus, isip nga karnero, padayon sa pagtutok kaniya isip nga bronsing bitin. Kinahanglan tang makadawat og pagpadayag sa atong pagkamatarong. Kinahanglan natong dawaton ang konbiksyon sa balaang espiritu mahitungod sa atong pagkamatarong kang Kristo. Amen. Nakuha na to igsoon. Hallelujah. Ang cross ni Jesus dahil igsoon, dili lamang para sa atong kaluwasan. And a lot of Christians today, they are stuck igsoon, tama lang sa kaluwasan. But wala sa ni-embrace sa pagkamatarong. Hallelujah. Igsoon. Ato bang gakson ang pagkamatarong karon igsoon? Do we allow the Holy Spirit nga kana bang ipagako sa tuwa nga pagkamatarong? No, kung tama lang tamulantaw igsoon, kaluwasan lang ato ang makaplagan. But ganahan si Jesus, the Holy Spirit wants us to mututok igsoon sa kamatayon ni Jesus sa krus. Kay diha ang atong kausaban igsoon, diha nato makaplagan ang kausaban. The Holy Spirit wants us to embrace that igsoon. To embrace igsoon, no, the conviction ba of righteousness. Nga ato nang gakson ba, yes Lord, I want to be sanctified and purified and set apart. Kaya ang purpose mo kung igsoon nga nung ganahan sa nga kanang hamtungon ta niya to do the work of the ministry igsoon para gyud sa pagbuhat sa iyang buluhaton. Kung nadawat nimo si Jesus isip nga karniro padayon sa pagtutok kaniya. Isip nga bronsing bitin. Kinahanglan tang makadawat og pagpadayag sa atong pagkamatarong. I know nga kinahanglan gyud tag pagpadayag igsoon. Kinahanglan natong dawaton ang conviction sa balaang espiritu mahitungod sa atong pagkamatarong kang Kristo. Hallelujah. Sa katapusan nga
paragraph dili lang sa tataman. And then after ani igsoon, let's go back no sa pag-worship nato diha sa Ginoo. Kung ang yawa moingon nimo nga dili ka matarong, hinumdumi siya nga si Jesus namatay sa ka makasasala aron mabuhi kang matarong. Bisan pa man unta nga dili siya makasasala. Kun ang hulingihong sa imong kagahapon ug pagkasinad-an magsulti nimo nga dili ka matarong tungod napakyas ka, pahinumdumi imong kaugalingon nga giilang sala si Jesus. Bisan pa man wala siya makasala. Pahinumdumi ang imong kagahapon nga ang imong pagkamatarong gikan sa Ginoo, dili sa maayong binuhatan. Pulihi ang mga gabalik-balik nga mga kagahapon sa kamatuoran. Kung ang imong pagbati makigbisog kanimo, kung musulti kini nga dili pa ka paigo sa imong pagkamatarong, pahinumdumi sila sa kamatuoran nga maghari kang madaugon sa kinabuhi pinagi sa grasya sa Dios ug sa iyang gasa sa pagkamatarong. Mahimo kang magkinabuhi nga matarong tungod si Jesus gilansang ug nahimong sala puli kanimo. Hallelujah. Yeah, praise the Lord. Kung sa gingon igsoon, kung dunay mga ngihong, hallelujah, hulingihong sa kagahapon. Hallelujah, doon na batay mga hulingihong sa kagahapon igsoon. Na ano? Gusto kanunay nga kanabang balik-balikan nato ng hulingihong sa kagahapon. Hallelujah. Pahinumdumi ng hulingihong sa kagahapon igsoon nga gimatarong na ka. Gibag-o na ka. Hallelujah. Gipasaylo na ka sa imong mga sala igsoon. Manangingon sa pulong sa Ginoo sa Hebreo nga I will remember no more. Wat pasabot nga dili na niya hinumduman ang sala nato sa kagahapon. Sa dihang gihimo nimo si Jesus nga Dios ug manluluwas. 2 Corinthians 5:17 igsoon. If anyone is in Christ, he is a new creation. Kung kinsa katong maanaan ni Hesukristo, bag-o na siya. No, ang daan miagi na ug ang bag-o niabot na. Hallelujah. Bag-o na kang binuhat at tubangan sa Ginoo igsoon. Ayaw tugoti ka ng mga hulingihong sa kagahapon. Ngamoy mo ba mubiran nimo pagbalik igsoon? Hallelujah. Pag mubalik gali na nga mga panghuna-huna, hulingihong igsoon, hinumdumi igsoon nga gimatarong na kan Jesus. Amen? Amen. Hallelujah. Manindog ta mga igsoon.